RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mukining usa ka mahuyang nga taga Malungon, Sarangani Province. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Jerwin. Recorded by X Thunder Gaming. Hala, uy, kagwapa na akong tanahon. Nagsalpang ining sinina mama. Ang lipstick ko, bi. Masamot ko kagwapa. Uy, Jerwin! Uy, naunsa ko din taon ka nga imo man nagisalubang ako si Nina. Unya, nag-lipstick pa gyud ka? Angingan ko, ma. Hey, ginoo ko in taon nimong anak ka. Uy, bayot di ay ka? Kisay bayo? Pa, Uy, kinuukon mo, Jerwin. Nausap na purmari mo. Bayot ka? opa. Sorry kayo pa. Waman na ko tuyo, pa. Unya, unsaon man na dong. Madawat na nimo nga bayot man ang atong anak. Ay. Ang magpakyo, tara. Tabihin mo na eh. Ala, sige. Ipadayo na yung pagkabayot. Salamat inyo, maha, pa. Nga inyo kong nadawat sa kong pagkatao. Ay, dong. Lisod man sagud kaayo kung pugson ka namo nga mahimong tinuod nga lalaki. Kay bisag unsaon, dili man gyud na mahitabo. Salamat, ma. Basta pag-amping nga yung taon sa iyong pagkatao, ha? Nga di ka binuangan sa mga lalaki. Opa. Uy, suya kay kunin mo yan, suy. Ha? Nga naman? May mga kay... Tanggap naman kasi mong mga parents. Ikaw di ay. Wag yun yan, suy. Kung ako sa amo, no, lalaki kay ko. Ay, dagko kay ko mo si Padre, uy. May paday ko ni mo. Ay, may pa. Kapit ko dire. Ay. Ala, day, kita ba't ganun gitawag anong nag-inom, eh? Pasag na sila day. Uy. Kit! Siyatsa! Oh, sige tawag ni mo, Kit. Oy, migo! Kanina akong nga magkauban ka. Ay, di ba siya si Kit? Oy, si Jerwin man ni. Ay, ganahan ang tawag ko sa kid. Cute mo ito ya. Yan, mura si babae yung tingog. Oy, Ay, pa? salamat, migo. Siya, sa dirig gamay na. Sige na. Ay, salamat kayo, ha? Pero, pasan sa ako, ha? Di pa mo ko mo inom. Sige na yan. Aray sa mimigo, ha? Salamat. Eh, Kit, tana, Kit. Ilong, uy. Natakta sa kada. Gila ay makusik pundo din hispayo. Uy. Ay. May pagmangita ng trabaho. Unsa man sang trabaho imong sudlanak? Bisag sa tindahan na good, ma. Pabalas ka laay ba? Oh, ikaw. Parang yun di papa nimo. Asa mas kam trabaho? Dinidagot sa tong lugar pa. Aron ko ngawon ko din mo. Makaulit na yun ko. Ano na, sige, pantrabaho. Salamat pa. Recorded by X Thunder Gaming.
Salamat itaw, hindi nakasugod na kong trabaho. Bahalag dilid ako ang sweldo. Ang importante nga, makita ko. Ay. Ah. Oh, bago ka din eh. Oo. Ako din si Imo. Jerwin. Pwede ko mga mong number? Sure. Kumusta? Kitsa rin eh. Dili sa mo nga nakalimot eh. Ang bagong mong friend, si Imo, Ikaw din eh. ako taon. May nanawag lagi ko. Wa mo ko'y lingaw, mo nga nanawag ko nimo. O gusto sa ko nga makapatis ng tingog. Ha? Ano man? Nindot mo nga rin mong tingog. Kaya parang gubay. Otik ay. Tinod bitaw? When, nanta ko insulti nimo, Ang sama na, mo? huwag maadalan. Kay ganahan ko nga personal na ko ning isulti nimo. Ikaw? Salamat ha, nga misugot ka nga manuroy ta. Kay masulti na gid ako nimo ang akong gustong isulti. Unsa rin mo isulti na ko? Uy. I love you, Jerwin. Imo. Mo na, Win. Ganahan kay ko nimo. Sure, uy. Ganahan ka na ako nga. Di mo ko tinood nga babay. Makoy labot kung bayot ka. Basta kay mahal ta ka. Matubangan ba nimo nga kung gugma? Bitaw, uy, imo. Ganahan sa ko nimo. Kung mao, kita na. Imo. Tinuod, Yads? Uyab ni Emo? Wala ki. Kisa may nang uyab ninyo. Ikaw? Ha? Dili, uy. Sino uyab na ako? Unya kay ganahan sa ko ninyo. Ako na lang sa siyang kisugot. Maayo pa ka. Bisag dili ka tinuod nga babay pero may uyab na ka. Ako in taon ini, wag yuy, nasaag uy. Wat lang. Moabo talaga na iyo. Imo. Okay ra ka sa tong relasyon? Okay raman, ano man day? Naglupugod ko, uy. Unsa may imong kadlukan? Bayot ba ako? Basi mapulang ka na ako. Kung mangita kag tinuod nga babae. Di ka na mahitabo, Pingay. Di tayo na mahitabo kay labagay ka. Salamat, Imo. I love you. I love you too. Di ka pa daw nga nagpauli na ko noon? Di lang sa win, kay na ako'y importanteng lakaw. Saan di ka? Ako mga barkada, makiginom lagi na ako. Mau ba? Huwag maalang tamo kuyog, ha? Okay ra. Ambing. Ay, yung si Imo. Ay, huwag siya siyang pwesto. Oy, Jervin. Kisam gipangita, oy. Dahil si Imo pa, wala gi siyang pwesto. Aw, ni-absent man. Ha, nga naman. Gilantan ko no. Nga nung huwag ka musulti nga gilan ta, day ka. Kuan, labad lang kong gamay nga kung oo. Mo nga, nananghid ko nga, di lang una kong duty. Nabala ka ba ako ni mo? Ay, nagkabala ka na ko eh. Okay ra ko. Basta ha? O lagi, nakainom naman sa kong tambal. Ga. Dako ginahang prutas nimo. Leo? Jerwin? Uy, kano ko taon niyamang ka? Ako mga tanan ni mo. Nganong ni ako silang Imo. Uy, natural nga ni ako kay uyaman ni. Og daglain man lang yang lawas mga ni ako kay ako sa yatiman. Unsa yan? Imo, unsa gud ni? Win, sorry kayo ha. Wa mo ko magtuo nga magkaabot mo. Si Leo ang bago na kong uyab. Sa ato pa? Duha di mismo kinabuhi. Pasensya na kawin ha.
Wala ko'y gugma ni mo. Unsa? Si Leo na nga akong gigugma. Dugay na utak ko nga musulti ni mo yun eh. Nangita lang kong timing. Usbo na ko. Usbo na ko pagsulti nga wa nagyug ko'y gugma ni mo. Kasakit ng ibuhat di mo na ako. Sakit kayo ni. Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagluib si imo na ako. Og ang labing sakit kay sama raw sab na ako nga bayot ang igipuli. Dili na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. And more power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka may hikalang kaagi ni Jerwin nga taga Malungon sa Rengani Province. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nakulhan, ako'y mahalin. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ukubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tuluminon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.